Nadiskubrihan na lang sa may sapa nga bahin sa Porok Tribi, Barangay Sumbak, Kidapawan City, ang 12 anyos nga batang babae nga wala na'y kinabuhi bandang alas 10 kagabi, Mayo 13. Mismong ang mga barangay tanod kauban si Barangay Kapitan Michael Sagusay ang nangita sa bata human gireport sa uyuan niini nga missing ang iyang pag-umangkon nga igo lang nanguha og fern kung pako aron ibaligya sa palengke. Nakaabot sa Junction Lica River ang mga tanod sa pagpangita og nakita nila ang usa ka Eric Lim nga dayo sa lugar og nagtukod og payag kung asa doon ra ang patayng lawas sa biktima. Matod sa mga tanod, hubog si Lim. Na-capture na mo itong ang katong tawana. Isa sa katugid ang person of interest naman kay wala may lain. Kay ang balay dito sa nahitabuan sa krimen, iyaharap yung balay niya pag pangutana sa ako ang bipat president na nakikita kag bata diri nga niya. Ang iyang tubag murag may unod ba nga nakuhaan og prima facie sa akong bipat president na may taalan niya diha kinara to diha nya pagpunta tanaw nila nga hubog. Tungod sa pagduda, gibalikan sa mga tanod og ni Kapitan Sagusay si Lim og gidakop sanglit walay laing tawo sa lugar kung asa nakita ang patay nga lawas sa bata. Bidagan pa ang suspek apan nadakpan gihapon sa mga tanod. Dihang giimbestigahan ni angkon ang suspek nga gipuspusan niya og bato sa ulo ang bata. Then ang bipat president for his initiative nga katong tao nga iyahang gituuan nga suspect naman dito mo to iyahang gi-hold. Then pag-abot nako gidala dito sa taas nga bahin kay naman to sa kilid na may balay po dito nga gidalang naisuga matong imbestigahan ko. Angkon? Angkon 100%. Okay. Angkon siya. Siya ang nabuhat nga ang iyang gingon wala siya kabalo sa iyang gibuhat kay hubog siya. Miabot ang mga pulis sa lugar o giangkon gihapon sa suspek nga siya ang naghimo sa linuog nga krimen. Apan, sa dihang isakay na unta sa mobile patrol si Lim, giingong nangilog kini og pusil sa pulis. Hinungdan nga napusilan kini og namatay. Tawag from a concerned citizen nga sila nakitaan nga patayng lawas sa bata dito sa may suba, sa may Sumba. So, nag-responde ang ato ang tropa together with investigators. And then, pag-abot sa area na dito ang na-hold na sa mga barangay officials ang suspect. And then, naapod ang patayng lawas dito sa Suba. So, ni-action pag takas ng suspect, no? Padagan na po dito pa ubos sa Suba and then natakpan na dito sa tuwang mga kapulisan o katuwang mga barangay tanods. And then, katong dalon na siya sa, sa patrol car na nakaposa sa tubangan, i-grab niya ang isa sa mga pusil sa ito ang tropa. And then, mauto nga naapay grappling na nahitabo and then nakuha sa tropa ang pusil and na-neutralize ang suspect. Dako ang pasalamat sa kapulisan sa mga tanod sa barangay tungod sa kapaspas na solusyon sa kaso. Gideklara usab sa mga pulis nga solved na ang kaso sa linuog nga krimen. Alang sa Newsline Philippines, gikan diri sa Kidapawan City, Esther Roque, stay safe.